Hayig saon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And my purpose is to encourage and to remind you always no ang pulong sa Ginoo mo nang magahatag sa ato og kanang comfort, magahatag sa ato og kanang encouragement sa matag adlaw. That's why ibutang nato sa atong kasing-kasing huna-huna kung unsa jud kay importante ang pulong sa Ginoo. Ibutang nato sa atong huna-huna and even sa atong kinabuhi kung unsa jud kay importante ang pulong sa Ginoo. And gusto na ko i-share sa imuha ang kanang pulong sa Ginoo. It because mo nang magahatag sa ato o kanang reminder sa matag adlaw pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ana gani ang pulong sa Ginoo nga makita sa 1 John chapter 1 verse 9. Ana siya, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siyang nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghilo sa tanan natong mga kalapasan. That's the word of God, no? Mao na ang giingon sa pulong sa Ginoo, which is ginaingon niya sa English translation na ginaingon niya nga kung i-confess daw nato ang atong kanang nabuhat niya mga sala, God is able to forgive us, which is able ang Ginoo nga mopasaylo sa atong mga kasalanan, no? And kini nga pulong sa Ginoo very clear kaayo siya. It because giingon niya nga ang atong kinabuhi gina-emphasize niya nga walay perfect nga pagkatawo. It because all of the people, all of human being nakabuhat jud og kanang sala, and gina-emphasize niya if we confess no nga ang atong kinabuhi nga adunay tay sala diha sa Ginoo, no, ang Ginoo able siya to forgive or mopasaylo siya sa atong kinabuhi. That's why kini nga pulong sa Ginoo gina-encourage ta niya nga kanang musugid sa atong mga nabuhat nga mga kasalanan diha sa iya height because no andam ang Ginoo nga mapasaylo sa ato And brothers and sisters, ang kini nga pulong sa Ginoo gi-encourage kaniya sa imong kinabuhi, no, ayaw na kanang pag-alanganin nga moduol sa Ginoo, ayaw na paghadlok nga moduol sa Ginoo, kay sometimes ang naa sa imong huna-huna or even sa tanan natong mga huna-huna, no, kung nakabuhat ta og kanang kasalanan sa Ginoo, muulaw na ta moduol sa iyaha. But the Bible says gina-encourage ta niya no nga muduol, isugid nato sa Ginoo ang atong mga kasalanan, kalapasan, it because God is able to forgive no sa atong mga kasalanan.